Dato guys, kaya namin doktor mo to dagto. So, nakuan ko, nahadlok ko, nga kanang na ay unsay dangatan ni sa isang taas nga dugo. Mo na nga sa panasang gikagawan dya. Kanang magunsa na laman mi. Ug kanang kuan bahala sa anta Ginoo di sa kagawas ug sa di pagbuot ni dya basta kanang di laman siya ma stroke simbag ko kay Good morning. Karon day guys, takan magandmig bahaw. So, kuan kanang na ay aral magisangag ja man ni among bagas gay puwa. So guys, dana pod ko sa taas karon kay kanang dana pod ko sa ang tiwasinon ja. May skim kot gapon ko guys, last ng vlog hapon dari ra ko naghilak gapon kay hanggi pagawa sa kapangat. So karon dianan ako sa kwarto kay na kuan naman ang kaning mga sige na ni hanggi kuan hanggi kutingan ba sige na kinapatak-patak bitaw guys eh sayang man pud. Ako kaawa ning ring. Ning ring ani. Pero sa asa niya sunod-sunod ko. Sa gasa ko sunod-sunuron ko nimo. Kira kayo sa kong libon guys. Ano sa ning gali naman eh. Ang tripod ay ni man. Iskimpot ko kaya pinutuna na sila patay na sila ko ano patay na ito yes So guys, kanang bisan og kanang ako naman jud koy gipangdang kaguoron kay ako jud guys at yun naman jud naguol jud kong sitwasyong Mario. So ahang kagalingan na halaman jud gi kanang lingaw-lingaw danis pagtrabaho guys. Tsa kay kanang naay lisod ka adyo og magpadabo ko sang gibati. So gahapon aran jud nang hilak jud ko kay so gang kay ibos hal jud gipagawas dya. Kay naganahanap na po ko nga ugma mo doong narabo ko Mario dya marag madlok naman ko ni dya mo to dito guys kay tungod lagi silang sitwasyon nga taas sa dugo dya. Nang manas na dya kananay hangtod karon guys so gyapon ko tubaga sa ang magipanghangzo nila nga kananay nalagi mi nagyangzo dito sa isang mga tenant wa jud manubag. So ako sige lang jud ko kampo di ba sa pudlalim guys sa sitwasyon nga kanang na ay nagpanghanjo na lagi ko kay kanang lisod man pud mi tuuhan ba sa ilang tenant labi na ako lisod ko tuuhan kay kuan kanang na ay naanad sila nga si Mario Joy mo kuan nila kada sa ating adlaw sa ating bayan. Pero guys namayad man noon pero di jud siya kanang enough kanang sa among sa kanang nakinanglanon dya gasto ba sa kada adto sa ni dyan every week mudong kun dyan apa siya daghang ipada dyan simpre kinalan siya nagkwarta dyan mga pa sa cash kay ugot mo siya dito na si jay kuan na si jay magamit nga nasa ikapalit. So kada simana dyan na guys dyan kanang na ay muna nga kuan naman ta na si Jack kay kanang na ay makagawa sa mazudun ta na si Jaron. Problema lagi guys. Mo lagi to nga das lagi na maligja na ko shop na mo ja pa manigipid mahalin. So mo na guys nga wa jud ko kaagwanta. Nagtan-aw ni Mario ja mag-una no ko bodong didto mahadlok na ko kay
kanang mga kuan ko magtan-aw ni Diya nga nagbilin na sa mga kuan Diya mga anak Diya. Ako guys po na kayang pasagdan dyan ng mga bataa kay di ba dyan na nagdako Diya lisod pud og ahong kuan ay magabaan po kus Ginoo. So mao na nga kanang ang kaugalingon na alaman dyan kanang kuan di kuan dari sang pag-skim coat kay aron malingaw po ko guys kay di ako dari sa taas na ko'y buhat-buhaton medyo makuag ang gibati. So bisag ilantan ko sige lang kay kanang lisod man ni atong hilan to gatong higda-higda to Diya. Una nga tabang na pumukampo guys na kanang naiunta maka kuan sa Mario maka balag di pa kagawas basta kay di laman jud ka so taas jang dugo ba kay mahadlok ko sa jang dugo nga arang taas sa jang high blood Diya. Kay nanambok man lagi si Diya kanang bawal man karon sa natambok ka di ba ka na manas kasagaran man gud sa kanang nagsigire ba kag higda Diya kay gibuhat mamanas ba ka Diya. Mao to guys badapos sa ganin nagtambaw sa ijang sakit sa ijang abaga para sa mga kanunay na para nagtambaw. So mao to Diya salamat kadto sa mga naguri na mga na jining PM na pud nga salamat ko kay bisag nga nira daghan jang nagmahal po na dani sa kanginan mga jud ko pasaylo ninyo guys nga emotional jud ko gahapon kay kanang na ay jud ko kapugong sa ang gibati na hiibos jud ko kay kanang bisag ikaw abuto nag sa katoy si kag hangjo ados ka adlaw kamutiks di ka pa numbalingon masakitan jud ka Diya. Di man ka kada uli na dari sa kanang Balencia gikan mi Diya. May stress na ko dana. Kay agisang ipang sugo na isang gipa na magsuwat na ganina si Diya ipada i-send sa messenger. Wa man jud ko mahimo kay di man jud mang reply Diya. Kanana ay inagato na pud na lain na puy susang na basig mo na naka high blood ni Diya nang kuan. Basig man ay naka-high blood ni dyan ng ijang gipanghanso sa isang matinant nga wasa dyan reply wala ay nasud sa pangnahuna. Diya di lang ba ning private guys kay na si Jomar kay na-enroll magkanas private kaya man ko magdahom nga kay nag-expect man jud ko nga karong tuiga makagawa sa si Diya. Mo to din sa sige padazo naman na sa Dasanika Diya. Di kaning private lahi ra ba sa gobyerno nga kada kuan kada tis na budget tay bayaran nun Diya. Kanang para karon kanang na-trouble ag motor ni Zumar na gasto ko. Kanang di man pwede di po natupa dun kay asa mo pijang asakyan Diya. Na mga bayaran kay nutrition month na sila mga bayaran di man yun ka dun dinag pero siyempre guys, ang gagmay nga kwarta og ipon-ipuno nimo mo dako na jud na anja. Kanana ay dagkagbayran nun. So di lalim jud mag-budget sa kwarta nga di jud enough. Pero laging giampo guys nga kanang pagawa sa si Jakay para matabangan po ko ni Diya og kuan sa isang mga anak Diya. Nagluo ko og maunsa si Diya, maunsa jud si Diya guys kay lain ka jud mga punoy dyan mga gibang bili na mga naka-stress na ho jud. Hi guys, karon di ay mag-serbisyo publiko sa kasatang kuryente ali day so tang reading na po duran guys sa kuan among kuryente so magsugod mi dari sa dispenser dali asa itong video nasa di ka ano may mumbrano ng asawa. Lawak. Anong isuot nga na guys, lintan ko. Hindi kanta ko, nagsingkot. Ari na punta silong. Sige na, ikaw magkon kay karera ang picture ng kuan. Ibali ang kamera. Kuan, big speaker. Dito na magkuhan. Karon day guys, half day rest buboy diyan natug sa sala. Ani anak ni Mario natug kay half day naman sila ron. Ano na kapag video rin kaya ako nasa ka.
Hindi man kalusot. Hindi mo tapos sa dami kay nanay ko an. Pabisan sa dami. Maganda ko Ano nga, ugly? sa dami. Ay, pay 101. Pagka-picture na nga kay Ipon ha. 1, 0, 1, Yung iring yubo. 27. Sisa. Pero di, bukan pilas. Ano ba sa gunti? Mabuha na katang video mga una. Ano po guys? Ano na ready? Gaan kapay pa na. I-minus ko sa... Ay, i-minus ko sa po guys sa mixer. Ano yung viral pa rin. Ano sila? Naina ka na ng likod ng apelo eh. Hindi ko magsabak kayo. Masusugalit. Ano man ka? Ay, nagsagot niya nga na. Kailangan mo na. Hindi ka ito na. Hindi ko ano na mag-isuron. Yan ang Five to... Ano klaro, ginamang tungtong. Dito mo, kahit picturean, hindi mo klaro ito. Ano yung pataas. So guys, so yun, stay, pero marang ginamang din yung ano pa daw ko ano. Mga glansi. Mga glansi ang po ay. 2, 526.3. 526.3. Ano, nandiyan bilang lumar na guys. Nagawin dyan ako. Sama ka din eh. Ayan guys. Nagawin natin sa kurente. Wala mo ng aircon? Ila ay 195.1. 195.1. 195.1. Buboy, narong. Dari guys, kay excited ni. Excited ni sunod. Kani guys, ako naman ni. Ako naman ni. Bayad. So, yeah, 149.4097.3. 4097.3. So, karoon na. Drone 3. Kani na dahil na konsyon. Kani na konsyon lang ito itong one day na nag-bakasyon na. So, 1279. 1278.8. 1278.8. Kaya second floor na ta. Second floor. Tara. Ano mga pamilya? Ada na yung pagdami ang kuda ko din. Tara ko dyan ang gitodo. Ang dumba ni? Ang dumba. Hindi ko pa pala ko. Ang mga simya. So, wala. Ang gumulo may kuwan. Ano ko ba man?
So, kanina man, okay rin niya, ma-reading kay na-corner niya. Fix na ilang bayaran guys. Di ba kakaiba na, nagdiba ng reading na. Ano man yung tao. Susulo ako ng mga kuan. Yung kadula. Second floor, number 2, room 2. 69690 So guys, mo to ang among kuan among kita daw na isa pag nagba pero okay ra nagba ni lumon kay napusudan ni Russian ja ang isang bayad fix at tinatagan kuryente tubig tanan na nagkabay na paso na. So ganina day guys. Taraw dagat tagbante sa dagat kay niyan lagi sila nga nag-tsunami day kuno sa tong lugar oy. Japan masud nag-tsunami na ja. Adlak na sa dagat ba. Hi guys, sumala day ko grading sa kuryente datan ko daris. Kwarto nga kanang bakante ni guys ang kwarto. Nabakana na mo sa mga kuan bedsheet. So di pa jud ko okay sa kuan guys. Kuto di ko makaduang mayo. Di pa jud ko kampante kay kanan ay di pa mawas ang nahuna ang ibang bilin. Ja kanang na ay ahang kuan na naman yung surrender sa Ginoo tanan ko Lord bala naka sa tanan jud kay kanang og ko Lord og ahang pagbuot di ahang pagbuot ag matumon kay bodyo ko nga ikaw jud Ginoo ang kanang magbuot sa tanan. So nagsusuko ko ngani guys. Kay nako hilanat, gusto ko makasingaw. Siguro hilanat sa stress ni. So nagbalik-balik gahapon, tsaka gabi kana siguro atang lawas o ma-over na ta sa overthinking na. Nagdama na mag atang buot lagi na og bisagan sa nandiyan. Kana na think ko day ko sa mga kuan mga kanang natambag na nga hindi ko magpalabi. Ako siguro magpalabi pero di naman sila mapagngan. Agang kagalingan kay pagansa naman sa mga anak. Simba ko, dya, kaya baka naho. Simba ko laman, nadlo ko sa ijang taas ka adyo nga dugo. Dya, lamang gikuan guys, ibutang naman sa naho na nga sa pasag dito sa BGMP. Kay bawa ko nga di lagi sa pasagdan sa kanang mga kanang tuwa dito nga mga pulis nga nagbantay niya kay ba ko nga napo sa check up dito guys kay namin doktor matudag to so na kuan ko na hadlok ko nga kanang naay unsay dangatan ni sa isang taas nga dugo mo na nga sa panasang gikagawan diya kanang magansa na laman mi kanang kuan bahala sa anta Ginoo di sa kagawas ug sa pagbuot ni ja basta kanang di laman siya may stroke simba ko kay na stroke na to atong kuan guys November man siguro to pero gamay ra mild stroke ra so nadlo ko ba kay ninda ko magsi dyan ja kanang laing dako aba kay lain maganang tambok nga kuan basta kay pwede lang sa picture na to bawal magdunag cellphone to sa BGMP. So mana guys ang kagalingan na naman jinggi ang gilingaw-lingaw nga di ko kadyo mag-uaw diya kana na ay wala gani ko nagsaba sa isang mga anak nakay mo ko nga di pwede sila tigtanaw dani sa hang vlog si Marjorie Zumar wala ko kadyo magsaba kay di pwede nga kanang sila ma-stress kanang kanang naibasin og di nakatunong sa kanyang pag-eskwela si Jomar so wala lang jud ko nagkuan wala lang jud ko nagsaba po dya ito ganina kay naman tayo balita nga na tsunami lagi pero daso raman ang medari ito ang giing na sa Marjorie nga kanang simba ko ba kanang
pagdyo namin saan man ka nga di naman kadaog nimo saan sana ta pagdagan ja kana na ay sana ta pagdagan dani nga di man kakalakaw ato nga masugali ka na Ginoo wag ka nang pag-uli ni Buboy pag alas 11:30 kuan ka nang kuan na kanang ni siya nag-chat nag GC sa kuan mga parents sa estudyante ya o day ko na klase half dira so nalipay ko kay na ay magkabantay ni Marjorie so mana guys nya kanang sa mga kuan ba sa mga kuan sa wa nakahibaw dari nakuha jud ko og tagalaba og tagahinlo so tunga mi ng at sa bayad abli na ilang sanina og laba kay di na ginadjud na kaya guys di na jud na kaya dyan kanang paglaba kay tungod sa ang kapiang so wala nga sa na sa kanang budget lagi na mo nga kanang wa na bitaw sa kanang kuan ang budget kay kanang na ay nagkuha lagi ko tagalaba og kanang una sa dari magluto apil na ng luto tanan dya lisod og kanang ako ra kami kamera di jud matabang di jud kayan dya manglakaw pa mi kay mato pa mi ni dyan dya di pwede nga bisaan tos Marjorie dari nga way kauban so ni jud na mo og nami kauban nga magkuan ni dyan naniingon nga asa day kuno pud ag kanang kuan asa day kuno ngano naglisod ko asa kuno ag kanang abang kuno dari kaning baza di man ni amo so wa mi katengedan ni sa abang ang abang dani naa dyan ang ijana si Jay ko anda na jaga dakan papasag berenan so mao na guys nga wa mi katengedan na sa ningon nga naglisod ko na ay dakang paabangan kaning paabangan dani sa Valencia kang na di na amo wa jud mi dana kay jamaning bay jamaning building so katong ang ipakita ninyo nga ang giiskimkutan kay nisugot malagi si Jang nga tagaan ko ni sa dari og kuan ipabata sa abogado og kasulatan nga gitagaan ko ni sa da mo patukod po ko dari kana ang gasto para pud na po ko income pud so at least ug na ako dari na po ko ikakuan nga kano sumoto na sa taas so mo naharag jud mong gipasabot kay basig maingon mo nga kanang kwartaan mi kay nanan dyan kani kwarto room mani ilawom sa aho ag tagisa po dani kay dako malagi po ning kanang budget ag tagisa dani si nana to sa Cebu so ako tapos taas tungtong sa isa second floor ko so ipasabot ra ko ninyo guys so yun mga nagilakila ko gang hilak ra ko kay naibusog ko sa tao nga sige mo takes 5 ka sa nakatuig why no reply wa tanan so mahibot sa kanana guys samantalang si Mario napadari sa gawas usang kuan mo reply jud na jud ja karon sa nakaibaw na nga kanang wa na diri kinapliso na di na manubag di na reply so ang nagisagitan ko ja para karon ako gihanjo pud sa usa sa kuan og yapon ko reply sa putos ang gilakan nga kanang na ay maubos ka ba kay ilang gisamantala ag panahon nga wala lagi dihaan dya mana nga di pud lalim nga kanang na ikaw mismo kanang di ka repladyan dya inagting doon na pud nagato na pud ni dya isa na pud ikamusta na ho nga kamusta nga na isa lagi gisuwat na sus kada semana halos magsuwat kay kanang nalisday kanang kuan dila man na istorya unsa confidential magud pud guys sa gihanzo sa isang mga tenant di ni sa isang kontraha sa tenant ni ja di jud mang reply mo na nga di na to nga ibaligya na dagan sa kuan ja kanang na ay naglabad daghang ugay so kanang na saan lagi kay kanang na ay di lalim ang mag-budget sa kanang kantidad bitaw labi na ron panahon nga arang nang ka mahal pamalitin dya napadsisay mga bayrenon mo na nga ako maglabad dyan kang uon dya mo na nga may stress ko maganahan na dya basta kay na di jud na tanan pwede nga kuan magbilin in tampo ko kanang paras ahong kaugalingin nga kanang nay mga tao nga
maprotektahan dani sa ang vlog kay gadyo tanan naman jud ni mo ikon. So kato ang paghilak sa ang vlog gahapon ha jud ipagawas so ko di man tad ko mohilak magpugang kaya ram ta to nang pugan pero pag-abot na jud sa time nga niiskot na ko bahing tatay ba murag si tatay man gud mo na diha jud ko nakahilak kay bisan si tatay og butan na sikit si sa gandom jud Mario. So na kada ko ana nga nasuko na si Jang ano nga may nga bulo kay ngano yan na ja tudloan ko ni Jan bisan pa guys o kuan kanang naay saan man jud na di araman ko dari sa Bohol jadi ko kaadyo ka kuan ka adto sa lugar kanang tos Mindanao kay kuan man kay na may di man sinala sila bisa ag dugay-dugay o makabisa magkugsibo tag 3 days ra jud na pinaka kuan kanang gusto ko relax ko ding relax ako day relax ako sa mingan to kong Marcos ni Zanjan to Cebu so mudong jud ko dadto kay gusto jud ko magpahuway nga kay lahi ra jud guys nga maka-relax ka nga kanang nay kuan usapod guys sa karon bitaw nga tinuod lamang jud sa karon nga panahon nga tinghabagat naman jud ko'y pubya sa kanang bitong bagod hapak sa bagod sa kanang makadingog bitaw ko nga mura ko magrat kay naman ko'y pubya gud ng dagat so sa kuan guys ning dugag ang labad sang maganahana ko nga simba ko musud ng tubig ako nagpakita man jud ko sa video nga nagsyagit-syagit ko nga naay ning sud dagat pero sa ang kuan guys ana man jud ipakita nga okay ra ko kanang nayo ko nahadlok pero deep inside wa na anxiety na ko wala man jud ko nagpasabot pud sa mga taos palibot kay lisod na so magabi di ko kaadyo ka tug labi na og dari mi sa kwarto nga doon sa dagat ja napay time nga didto pud mi sa kwarto nga di ko kadingog sa banda sa hapak sa bawd mazugalig kanang dakong dagaton kay adlaw so gabi galig dagat guys nga kanang mo high tide bitaw gabi kanang ang tug mura jud ko kanang manok bitaw nga kuan kay malisang jud ko sa bawd kanang lain na musud sa nga di jud na kapugan tungod sa ang pubya danang nakoy pubya nga anaas kanang aning dagat ba. So, mauna nga, malisang ko. So, pero, ang gilabanan na, guys, ang gilabanan. Kaya lisid o ka nang magpadabi tao tabasin ka dyan, mabuang na hinong ko, at kay ba, mabuang na hinong tas ka nang nagpadatas ng ibati. So, kanday guys, salamat day ko sa kuana, dahil po minadugang karon nga moabang dari sa Bispisor. So, nasa munisipyo ng trabaho. So, ako guys, magpasalamat ng pugos Ginoo kay kanang kaning boarding house ni Inday bisad o kanang ingani ra sid sa wa pa kadto na human di pa jud kadto nice tan-aw dakan pagkuwang kay ning ganing foreigner nga ako ni samin way dakan sa reklamo pero amo ra man ipasabot nga kanang kuan man jud sir kanang na ay akong gani na human so amo laman jud gipaabangan kanang tungod kay nangnanglan jud mi og kwarta para amo po ipanahinay og pahuman mo na nga kanang na ay ipasabot ra pud na ang kanang kuan basta laman kanang siya okay ra man kuno pud kay basta kay nasa yung hidaan ja mara dito gihang vlog guys kay mura kan taas ni bye bye thank you for watching bye god bless.